mahal mang isda. Di pa mati ba nga? Prato kayo. Nga 20 lang ng baka. Yan diri. 200 kapin. Ah. Yan, check natin. Di ba niya kita? Oh. Balik ko isda dito. 120 ang kilo. Sa magkapag-abot na ko sa unawa ng matana ko. At ito ng baka nga nagawa ng tinae. Oh. Rintos! Dito sa Nawan. Cha. Ako yun ang ginawin tinira. Ah. Mati nila. Huwag yung tira man eh, labas. Kaya nga, buwan lang ko dire. Ganang, ay, mati lang, kanukuhanan. Noon, puro mati na. kuan ba prato man nila bang kubra na bang bumpra na pod. Ya, buwan, sinti na kilo. Lawan pa rin balay. Wow. Sus. Ya kamu nakay kwarta dia. Ay, bongbong. Ang lubot. Dalaw, di naman ka makita ng laod. Ay, bongbong ba? Dit, Sa lubot niya makitaan. dito kas laod wa na may pala dia. Ginok. Paglamoy mo. Nangit-ngit man gining gabi eh. Oh, yes. Ayaw ng adlaw. Kanang kilong-kilo ba? Balon daan mo. Oh, Yakag kanina mo. Peluyon. saging. Balon ng saging dobre. Ah. Ay. Yung tayo ba? Oh. Pangurang-urang nito. Doon tabay. Sa kadlaw gyud to. Ah. Oh, adlaw gabi overnight. Manilis ng bira. Wapo tong kuan kanang nay kwarto-kwarto niya ba? Gani. Pare ato na sa laod oh. Sa kwarto, matulog mo. Kapoy. Pati. Sige ka lang. Kain pre. Pinahan ka. Patong na galit yung ayun. Oh. Wala daw. Malabo. Trailing, no trailing. Dako. Ay. Patong na rito. Oo, wala. Pinagi mong uyab. Ay, pinggulmang na lang. Pag-umulit ng puring. Wah. Ay, uyab na pinggulmang. Yung dalawa mo. Uyab ay mo dalag. Ako, kinakaagi na. Ito, may tugluan. Walang burikat. Wala na eh. Bahala. Uyab ka ng uyab ka ng Yuda, Gulmang ba? Mana pa? Oo. Uyab ka ng sitan. Ayaw oy. Ito lang ko dokurinta. Taising mo. Kana. Mats. Mats. Ay pala mga kasko. Ako, 1 kilo. Agoy. Panti na lang. Agoy. Pantalan is panabo guys. Inilaw dili guys. Oh. Dagan. Barko siguro ni. Ha? Barko gimo ng balay ba? Barko mo ni gimong balay. Okay, barko gimong balay guys. Panabo guys. Kuan ba kanang wala na ni dagan daot ta siguro ila nang gimong balay. Lik ko noon. Naman ay kanang dito sa ilalo man na budiga. Ito pa sa ilalo.